60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Nihil putest isi deuternum quinon sobest ratio. Walay prinsipyo nga mulungtad kun ang pangatarungan wala magmando. Ang tao dili mananap nga gigamhan lunlon sa balatian. Kundili gigamhan kita sa salabutan. Mauman gani nga si San Pablo nagingon. Sed reforma mini in novitatis sensus vestre. Usba ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong mga panghunahuna. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika nahiagom sa bulog nga makalilisa nga pagsaway kung pagpasangil nga kini napuno sa kasaypanan. Busa kay sayop, angay nga wag tangon og talikdan. Kay ang sayop dili gayod mohatud ngadto sa katarong kun kaluwasan. Kung ang maong mga saway o mga pasangil mubarog nga walay tubag, watay katubag, siyempre magtuo ang kadaghanan nga ang maong iglesia anaa gayud sa kasaypanan. Kay matud pa, ang gibalik-balik nga bakak, mahimong daw tinuod ni adtong wala masayod. Apan tungod sa pasalig sa atong Ginoong Hesukristo nga siya magauban kanunay sa iyang katilingban o iglesia. Sumala sa atong mabasa sa Mateo 28:20. O sa saad nga ang Espiritu Santo nga magauban o magatudlo ni ini kanunay. San Juan 14:16 o 26. Nan dili gayud mahitabo nga mahulog sa kasaypanan ang maong iglesia diha sa pagpanudlo.
Kaya wala may laing iglesia nga mibarug og namatud-an sa Biblia ug sa kasaysayan nga mitungha panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Gawas sa Santa Iglesia Katolika. O kini mao ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. Pusa dili gayud mahulog sa kasaypanan, no? O diya sa pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan ug pamatasan kun faith and morals. Ato po nang iklaro, no? Diha lamang sa pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan ug pamatasan o faith and morals. Walay labot ang science, mathematics, suguban pa. Kayang specialize, no? Ang tahas nga gisangon sa atong Ginoong Hesukristo sa simbahan mao man ang pagpanudlo sa mga tuluhuan o pamatasan para sa kaluwasan. So pahinumdum ni pod alang natong mga Katoliko ug dili mga Katoliko nga kung ang simbahan manudlo mahitungod sa science, mahimong masayop siya diha sama sa kasos na hitabo ni Galileo, no? Pero kung ang simbahan manudlo about faith and morals o tuluhuan og pamatasan, mahimong dili siya masayop. Nga naman. Tungod kay mo na iyang gisangon sa Ginoo niya o tungod kay ang Espiritu Santo naa kaniya. Ang trabaho sa Espiritu Santo mao man ang mutultol og mugiya sa iyang simbahan diya sa pagpanudlo. Pero kung maghisgot nag mga kasalanan sa mga ministro sa Dios no sa mga pari, lahi na po na. Buri pasabot kanang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika nga infallibility of the Pope or infallibility of the Church. So manang infallibility, ang simbahan dili masayop ya sa pagpanudlo may labot sa tuluhuan ug pamatasan, faith and morals. Mao nang naa. Dili masayop ang simbahan, dili tungod sa galamhan nga tawhanon sa mga sakop o sa mga pari o sa atong mga obispo, kay kung isalig lang diya sa tawhanong galamhan sa atong mga obispo, sa atong Santo Papa, sa atong mga kaparian, siguro gyud nga mabuwasot, siguro gyud nga masipyat, o masayop. Nga naman, kay ang tawhanon lang masayop gyud kung wala diha kaniya ang Dios, wala ang Espiritu Santo nga naggiya kaniya. So pahinumdum lang, no, kay gibasa man nato sa atong intro ang pasiuna pod sa basahon sa atong usas mga veteranos pagpanilipod sa pagtuo, no, si Mayor Socrates Fernandez, no, sa Talisay siya man usa sa atong mga veterano nga tigpanalipod sa pagtuo. Nakaunahuna ko nga basahon na ko ning intro dire sa iyang libro nga The Handbook of Catholic Faith, no, si Puano ni Binisaya ni. Pero ako naman ning na-share ni adto, pero gisubli na ko pag airy, no, sa atong programa. Kay nindot kaayo nga introduction. Ako nang ipahibalo ninyo tungod pod, no, sa pagpahibalo. Nga dili to akong mga pulong, no? Ako ratong hinuwaman, gibasa lang nako. Ang original na yadto gikan to hanay to sa atong usas mga veteranos pagpanalipod sa pagtuo nga karon kung wa ko masayop mayor diha sa Talisay, Cebu, no, sa Sugbo. Nga kanhi usa ka Adventista, no, nga nakabig sa tinuhuang Katoliko. Sa magod mga higala nining Biblia, nganong kita mga Kristiyanos, nganong nagtuo man ta. Nga kining mga nahisulat sa balaang kasulatan, katuhuan yun. Kunang iya mga panudlo, way kasipyatan, way pagkasayop. Mga higala, mga igsuna itong mga Iglesia ni Cristo, mga higala na itong mga Seventh-day Adventist, mga saksi ni Jehovah, o guban pa, Assemblies of God,
ug uban pa nga nagatuo sa gihimong barahan nga maong Sagrada Skriptura kun Biblia. Nagtuo kita nga ang mga gitudlo tanan-tanan ang tibuok sa balaang kasulatan dili ka na masayop. Di ba? Pero remember nga nagkahiusa ta sa pag-ingon nga ang mga nanulat sa Biblia sama sa sulat asoy ni San Mateo, San Marcos, San Juan, ug uban pa sa daang kasabutan, sa basahon ni Daniel, sa basahon ni Propeta Isaias o Jeremias, ug uban pa nga mga basahon sa Biblia nagtuo kita nga dili man kini direktamenteng gisulat sa Dios. Mga tao raman ni silang gasulat nga nagtuo ta nga masalaypon nga kunang ilang tawhanong galamhan lang mo'y atong kana bang saligan. Di gyud ta makasalig 100% nga husto kini o dili masayop kay mga tao raman sila, di ba? Pero nganong nagtuo man ta nga ang Biblia dili masayop. Oo, kanang when we talk about Biblia, kuana katong free from error na nga mga translation, no? Kay kung maghiskot po tag translation sa Biblia god mahimo nga dunay mga kasipyatan, dunay kakulangon. Pero katong original dili gina siya, no? Gituoan nato nang wa nay sayop. Maliban na lang kung mali sa mga interpretasyon mahimong magkaingon ta nga kini murag sayop ni pero actually dili ra to kay naa ra to explanation, di ba? Mao lagi na nga naghiusa ta nga tanan panudlo diri sa Biblia husto bisag sinulat lag mga tao. Ngano man sa ako nang giingon tungod sa Espiritu Santo. Lamdag sa Espiritu Santo, so kana daing tao nga mahimong makasala siya, masayop siya sa iyang pagkatao, pero mahimong di siya masayop kung giyahan sa Espiritu Santo. So pananglit, uso ka pare, hibaluta nga personally, murag dili maayo, no? Personally, murag dili maayo ang atong pag-ilaka niya. Pero sa iyang mga panudlo, makaingon ta nga, uy, yati ra? Mga maayo man iya mga panudlo. Kana tungod kay dili na iyaa. Lamdag na sa Espiritu Santo nga nadipositorya sa simbahan kay matud pa ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15 ba to? Ang iglesia mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, the pillar and foundation of truth. So mayon galig the pillar and the foundation of truth, haligig sukaran sa kamatuoran. Dili po ta kaingon nga murag nawala sa maayong pangisip si San Pablo nga gasulti ni ana, no? Nga hibalo siya nga mga tao rang gasulat sa Biblia pero iya yung ipugos o iya yung ipanudlo nga haligi og sukaranan sa kamatuoran nga hibalo man siyang mga tao rang gasulat. Napamulong na ni San Pablo tungod kay nagtuo siya nga na ang Espiritu Santo gagiya sa simbahan. Nga bisan pag sila sa ilang pagkatao, masalaypon ra sila, pero kung naa ang Espiritu Santo gagiya, nagpahinumdom, di lang kay nagpahinumdom, nagproteher, giproteksyonan, kanira nga punto ba, missing dimension sa uban nato mga igsuong na himulag, nga murag nalilong. Kay para nila, kay lagi, admitado tang tao raman ang gadumala sa simbahan, mga natudlo, pare, sa pana, ministro, masipyat, kay mga tao raman. Pero, mao lagi, ang mga masipyat, makasasala nga mga tao, gihimong kasangkapan sa Dios sa pagsulat o usa ka basahon nga di masayop. Di ba? So, because of the guidance, because of the Holy Spirit, nga makaingon ta nga ang Biblia husto. Di ba? Kay kung ang tawhanong galamhan ramoy atong saligan, masayop, sipyat. Niya atong ipahinumdom nga kanang gitudlo simbahan nga infallibility, lahi na siya sa kanang gitawag pod sa English og impeccability. Kay maing ipahinumdom nato sa atong mga igsuon nga
ang impeccability o kanang infallibility lahi na, dili na parehas. Kanang moingon ta og infallible ang simbahan, ang atong Santo Papa diya sa pagpanudlo, mahitungod na sa pagtudlo may labot na stulhoan og pamatasan. Dili masayop tungod kay naa ang Espiritu Santo galamdag. Dili na tungod sa tawhanong galamhan sa atong mga authorities, sa atong mga kaparian. Mao na. Ug moingon tag impeccable, uri pasabot dili makasala. Wala manudlo ang simbahan nga ang atong mga pari impeccable, o ang atong simbahan impeccable, ang mga tao di makasala. Wa manudlo ang simbahan Katoliko ana ang mga higala, mga ginikanan ug mga igsoon. So, atong dimana na ha, nga ang simbahan Katoliko wala manudlo, nga ang simbahan o ang mga Santo Papa, mga kaparian, obispo, kardinal, impeccable. O wala manudlo ang simbahan nga impeccability sa mga miyembro. Santo Papa man, obispo man, kardinal, no? Wala manudlo nga dili makasala o masayo personally ang mga sakop. Ang gitudlo sa simbahan, infallibility. Meaning, dili masayop diya sa pagpanudlo. May labot na stulhuan og pamatasan. Nga naman, kay na ay Espiritu Santo gagiya niya, nagproteher niya, naghatag og proteksyon niya, nga mapasaligan siya nga ang iyang panudlo, kasaligan yun. Di ba? Og ang buhing Biblia mismo, usa ka kuha na to example, dako kayong ehemplo, nga moingon tanganong, moingon man tatanang mga Kristiyanos nga ang Biblia, katong free from error, katong mga walay siyop nga hubad, kung naamang galing. Okay. Sa ako ra bang research, wala ra bagay translations Biblia nga kana yung 100% wa gyud sayop, wa gyud kakulangon. Na ay mga duol-duol gyud tinuod kana kung katong hubaron gutong Grego o Hebreo kraan. Na ako'y nabasang libro nga ang mga translator galisod gyud taon paghubad anang ubang mga pulo nga lisod kayo pangitaan og equal gyud ba, takdo gyud kayo nga hubad sa Binisaya og in English. Ni na admitado ana kung magtuon mo ana aning giunsa ni paghubad ning Biblia. Muna nga sa akong nahibaw-an, murag wa gyud kana bang 100% nga hubad sa Biblia nga free from error nga kuan jud kasaligan jud. Siyempre kay mga tao ra gud puy gahubad-hubad, no, na ay kakulangon. Mo bitaw nga ang ubang mga mensahero nagagamit og nagkadaiyang hubad sa Biblia kay di sila mosalig og usa ra ka hubad sa Biblia. No ano man kay nao lagi admitado ta na ay mga weak nga translation, ay duha man ka klase ang translation na ay literal, na apoy kanang gitawag nato og kanang paraphrasing. Mao na mga tao ra. So diya sa pag-translate mahimong masayop o mahimong dunay kakulangon, pero ang overall teaching nga gitudlo sa balaang kasulatan dili masayop o infallible. So ang Biblia mismo, kita mga Kristiyano, Katoliko o dili Katoliko, nag-usa ta nga infallible siya, no, dili siya masayop sa iyang mga panudlo. Ngano man nga hibalo man ta nga ang nagsulat anak mga tao raman. Di ba? Mo na mga higala, mga igsoon, by the way, wala ako kapailano, diretso man ko. By the way, no, mga igsoon, sige hapon, kining inyong ubos nga alagad, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas sa Tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No? Halang ni atong mga bagulang naminaw, mao ni Tulumanon ni Veritas, no? Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Di lang day kini ako ato day ni, no? Mga higala kay kining mensahe nga atong gi-share, no, gipaambit nga na kaninyo, di man ni ako. Mahimong dugang-dugangan ako, pero akong siguroon nga dili pod contradiction, no? Dili kasupak, dili unsa ni dili mo contradict sa kuan kana bang opisyal nga panudlo sa simbahan. Mahimong masayop ko sa akong kaugalingon personally kung wala na ko ibase sa
Santa Iglesia, nga mga opisyal nga mga panudlo. Pero mga higala, mga igsuon, si Veritas ni adiri sa kahanginan tungod kay ang simbahan nanudlo man ni reveal nagpadayag siya mga pagtulunan o gitugot sa Dios nga kita makat-on o gihagita sa pagpaambit niini. So kamo kung nagtuon mo sa atong Biblia o sa atong mga basahon nga Katoliko, nga gahago ang atong mga teologo, mga batid sa Biblia, mahibaw-an ninyo si Veritas kung nilapas na o nisayop na, di ba? Mauna, so malipay ta og dunay mag-text ni nako no ni Veritas kung doon ako yung mga sayop sa diri, no? Or mahibaw-an ako para makoreksyonan. So mao na mga higala, no, ang Biblia mismo mao'y buhing ebidensya nga bisag sinulat ra og mga tawo nga masalaypon. Pero nganong moingon ta nga infallible ang Biblia sa iyang mga panudlo. So mahimo di ay nga ang Dios makamugna o makabuhat, no, makaprovide nato, makapatungha og usak ka Biblia o usak ka basahon nga dili masayop, nga ang gahimo, ang gasulat, mga taong masalaypon. Sa man na ito ni pag-istorya sa laing mga pulong, yun ani. Ang Diyos di ay pwede makapatungha o usa ka basahon nga dili masayop ginamit ang mga taong masalaypon. Di ba? Diba kay ang gasulat si San Juan, si San Marcos, San Lucas, masalaypon na sila. Si San Pedro, di ba? Si San Pedro ni sulat po. Anong ingon man ta nga, ang gisulat ni Pedro di ito masayop. Free from error to. Masalaypon raman siya. Sa ato pa mga higala, kining Biblia mo ni example sa panudlo sa Santa Iglesia Katolika nga dili masayop ang simbahan. Sama aning Biblia nga hibalo man ta nga ang mga nagsulat ani masalaypon ra. Nganong moingon man ta nga kining Biblia dili masayop kun infallible. Sa to pa ang Dios di ay pwede di ay makapatungha og usa ka basahon nga dili masayop kun infallible. Bisan ang iyang mga gigamit sa paghimo ani mga taong masalaypon. So karon ang argumento diha sa mga Katoliko nga mga apologist, tigpanalipod sa pagtuong Katoliko ingon ani. Kung nahitabo na, kung ang Diyos nakapatungha o nakahatag na tug basahon nga kini dili masayop dia sa iya mga pagtulunan nga ang nagsulat mga tao rang masalaypon, sa ato pa pwede po di ay. Pwede po day ang Diyos makatukod o makamugna, maka-organize ug usa ka kahugpungan o katilingban nga gikomponira og mga taong masalaypon nga ang ilang mga panudlo dili sab masayop. Dili tungod sa tawhanong galamhan aning mga tao nga naasulod simbahan, mga kaparian o bispo kardinal, dili tungod sa ilang tawhanong galamhan, kundi tungod sa ilang kana bang naa nila nga naa sa simbahan kadtong gipadala ni Kristo sa Pentecostes, gipadala sa Dios sa Pentecostes nga mao ang Espiritu Santo. Mutultol og mugiya sa simbahan nga kung manudlo siya about tuluhuan og pamatasan, dili siya masayop. Pero kung manudlo siya about science, sama lagi sa kaso ni Galileo, mahimong masayop ang simbahan ana. Nangayo magipasaylo ang simbahan. Atong sa kaso ni Galileo kay about science man to. O ni-admit ang simbahan sa iyang kakulangon nato. So mo ni ako pong gipaambit ninyo appeal diri kay na among gugoy nabasa sa internet nga gi-quote ng sa kaso ba ni Galileo nga gi-challenge, gisaway ang simbahan nga di kuno tinuod nga infallible ang Santo Papa ang simbahan
Di masayop sa pagpanudlo kay katong sa kaso ni Galileo. O ni angkon man ang simbahan nga nagkasayop siya ato katong judgment mahitungod sa gitudlo ni Galileo. Nya, dili man to about faith and morals para sa kaluwasan, about science man to. So, dili mo takdo o dili mo salir kanang argumento pasangil sa uban nato mga igsuong hinigugma nga di tinuod ng infallibility sa simbahang panudlo kay klaro sa kasaysayan na sayop ang simbahan ni angkon mong gani katong sa kaso ng Galileo. Well, atong klarohon ninyo about science man to. Yo kana mga pagtulunan gali gibahin na ay may tungod sa science, na sa mathematics, unsa pa na diha. Pero kanang giingon simbahan nga di siya masayop about faith and morals na para sa kaluwasan. Kay mo na iyang tahas. Diha gigiyahan. Kini bitong Biblia para manis kaluwasan, di ba? So ang guidance sa mga tao gigiyahan sa Espiritu Santo. Gigiyahan sa Espiritu Santo. Kini mga nagsulat sa Biblia para di sila masayop diya sa tuluan ra pudog pamatasan mo na ilang gisulat. Di ba mga igala? So ato nang giklaro ninyo. Basa sa taog text message nugikan ni kuan kini Nestor atong amigo sa tuwa sa Riyadh, wa pa mi magkita ani personal. Usa ni sa atong mga avid listeners atong tulumanon nga tuwa dito sa Riyadh. Murag matandog ko ani ni Brad Nestor. Nga naman kay ganahan ta ni siya maminaw og live diri sa atong programa. Galing kay matunong manggod nga trabaho nila. Maguta parehas og oras dito sa Riyadh, no. Trabaho kuno sila paaning mga orasa. Muna magkapaminaw sa siya no sa atong tulumanon, diha na sa atong recorded nga atong i-upload sa internet. Kay kini gud atong mga programa mga higala ato maninggi pa-record taon sa atong mga amigo diri technical, si Danny og si Tax. Danny Luod og Tax Ilumba. Para ma-record na atay dokumento ato ning i-convert og MP3 file din akong ibutang diya sa atong salamat pud galita sa Windows Live kay gitagaan ta nila free, no, walay bayad nga SkyDrive. Mura 25 gig na ilang gihatag nato. Na dako no 25 gig mo na ako mong mga programa akong gipang MP3 daghan na kaayo din ibutang na ko da i-store na ko da sa kuan kanang SkyDrive nga libre gihatag nato sa Windows Live. So muna pwede ninyo man-download ang mga MP3. Muna so muna diha mag-download si Nestor. Muna nga murag daghan na jud kayong nahibaw-an katunan si Brad Nestor sa atong tulumanon. Ug magpasalamat ko sa atong labong magkagagahom nga nagkadaghan ang mga na-bless po dahil sa atong tuluman. Malipay ta kay tao ragod po nga naara gyud ay mga listener nato nga na-bless sila sa atong tulumanon. Syempre no kay bali po no nga naningkamo ta ani gahago ta tungod sa atong gugma. Kanya sige ta aning sharing niya wala kita nakadungog nga naay na-bless sa atong tulumanon, no? O niya mo na malipay ta nga inaa gyud ay, no? Hinoon, yadto pa, no, sa una pa, bitong nadasig ko kay naaman yung mga feedback nga makapasalamat sa Ginoo nga naagyo na bless sa atong tulumanon. Di ba? Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw. Pero akong gipahinumduman akong kaugalingon ba, nga bisag wala pa man na sila, wala ni si Brad Nestor, wala tong uban pa, kustong sa Victoria pa, sa una pa nga atong tulumanon, bago pa diri sa Arimen, no? Kapilanan ni atong tulumanon diri, no? Sa Arimen, o katupang kita pa'y Anchor
manpod sa kay niagi man tag-angkorman sa tulumanon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders, no? So daghan na ta mga nadunggan nga daghan na ubay-ubay na nga na-bless. Of course dili lang pud tungod sa atong tampo, no? Tampo ni Veritas, kundi sa daghanang tampo nga gihimo sa atong mga kauban nga Katoliko sa Catholic Faith Defenders. Diri sa Dipolog, nila ni Attorney Abbas, sa kuan nila ni Poy Cador, Matt Gia, sila ni kuan atong akong igagaw, Mandosagin. Maguban pa nga nagkalimot lang ko silang mga ngalan siguro na kumaisgutan tanan. No? Sa ilang mga tampo daghang kaay nga bless, no, sa atong kursada sa panalipod sa pagtuo. Salamat sa Ginoo nga na-extend yun sa internet, no? Kay worldwide na ning dating sa atong programa. Karon lang, ga live program ta diri sa atong dapit sa Dipolog, RMN Dipolog. Apan madungog punta sa dito sa laing dapit sa gawar sa nasod. Salamat kay ta sa Ginoo no nga. Ako wa gyud ko magdahom ani. Katong program pagid sugod-sugod diri sa RMN sa grupo pa sa Catholic Faith Defenders. Hangtod nga kini karon dito po ko sa Pikas Estasyon niadto, wagi ko magdahom nga kining atong mga programa atong mapaabot sa tibuok kalibutan. Of course, atong mga igsuon nga mga Amerikano ba siguro, itong mga English, di sila kasabot. Pero daghan may ubay na manggod po mga Katolik o mga Pilipino o mga Bisaya nga tuan na sa ubang mga nasod. Sama ani ni Brad Nestor Baang, nagtrabaho dito sa Riyadh. Nya hilig kay siya maminaw sa itong programa pero sa record na kay diagod sa atong website veritas899.weebly.com. No, katong mga naka-access sa atong website. Diya sa right side taas nga bahin sa atong website sa homepage natay player diha. Labi na kung naka-installed ang latest Plus player sa atong browser o sa atong computer. Makita ng player nga na ay imong i-click kanang sa ubos nga bahin kanang nagali symbol nga murag arrow nga sign na siya nga i-click nimo para mo play. Inig-play nimo ana madungog dayon tong tulumanon nato nga latest diri sa RMN Dipolog. So si Brad Nestor diya na maminaw da sa atong website. Diya sa homepage gyud i-press siguro niya ang player so makadungog din siya sa latest kay kanang atong gibutang diya nga mga automatic na siya play na kung ini-click na no mga igala mo play na gikan sa latest na tong programa hangtod sa gatong karaan. Una ko man ang gibutang diya from the latest to the old one, no? So mga bag-o na tong kinabag-uhan na tong programa mo'y una madungog inig-play anang player diya sa atong website. So diha ra taon ni maminaw sa recorded na si Brad Nestor Baang. Nya naa siya kuan diri pangutana. Supposed to be sa niadto pa ning Domingo pero mga ikog dispensa ni Brad Nestor kay wala ko mobasa og text message sa last Sunday kay manggod na sige na manggod ko ani nga daghan man ko itang ipasulod sa itong programa mga background mga nagkadaiya muna magkabsan tas oras daghan patang dili mas istorya di ma-share ng mga igala muna sa miaging Domingo wala ko mobasa og text muna nga nihangyo ko ni Brad Nestor nga karon na lang nako nito bago ni iyang pangutana pero kini iyang pangutana teka ako sang basahon dire. Incha Brad, Sir, good AM. Sunod gihapon mi, you program, bisan layo mi. Doon ako pangutana, Sir, sa program. Kini nga program, dugay na ni.
niadto ning June 25, 2007. Lain name you mention about who make chapters of Bible. Pero sa Catechism of Bible, si Stephen Langton man, Chancellor of University of Paris, 1213, became Ark of Canterbury, England. TY, we always hear your program. Si Nestor Baang ni. Si Nestor ni sir. Lagi mo ni pangutana ni Brad Nestor. Dili day ni kabahin sa programa nato dire. Kay kini day ang nakapaminaw siya iyang gi-download ang programa nato ni adtong 2007 pa, no dugay na. June 25, 2007. Nya dili ni diri sa RMN nga program nato sa Pikas istasyon kay kining 2007 naman ko'y contract dito sa laing istasyon nga 3 months nga gibayaran sa atong sponsor nga dili magpahibalo diri sa kahanginan. No, naaman to ni sponsor god nga usa ka Katoliko. No, ilang halad kun nila sa Ginoo pero dili nila ipahibalo ilang ngalan kay nagtuo sila nga usa sa ilang ginahuna nga makatampo sila sa simbahan nga mo sa ilang kinitaan o sa ilang kanabanggasang gihatag sa Ginoo nila nga mopaambit po sila motabang sila simbahan mura bag tight nila ba love offering nila nya kauna-una sila daghan mang klaseng love offering nya ilang ginahuna sa apologetics kanang panalipod sa pagtuo ni gasto sila nya kining ubos nyong alagad si Veritas salamat po ta sa Ginoo salamat po ta atong nag-sponsor kay gisalig diri nato so naara po dai mo salig nato aning mga butanga. So mao tong naka-contract dito sa laing istasyon og 3 months to. Ako na lang i-announce ninyo ang price ato bayad na to ato 30,000 to kay tag 10,000 man a month. So 30,000 atong nabayad ato by atong sponsor na to nga di magpahibalo siya ang ngalan. Unang naka-contract ta sa laing istasyon. Nakahinumdum ko ani kay kining pangutana ni Brad Nestor kadto maning na-upload nato dia sa internet programa nato sa laing istasyon kining June 25, 2007. Nga atong gihisgutan ang Biblia about sa Bible. Mo ni akong gihatag ninyo isip background kay diri nakabase ang pangutana ni Brad Nestor. So mo ni atong giingon ninyo nga sige nig-download si Brad Nestor sa akong mga programa nga nangagi. Mga karaan dugay na 2007 pa guni imagine. O mo ni iyang pangutana atong program nga na-upload sa internet nga napaminaw niya. Daghan na gyud dagway ni siya copy sa atong programa kay sige siyang download. Ngayon siya nga ako kunong gisgutan, ngayon siya direo. You mention about who make chapters of Bible. Pero sa Catechism of Bible, si Stephen, Stephen, timing na akong amigo doon ni bisita. Stephen po yung ngalan. Pero sa kuan ko no, Catechism of Bible, si Stephen Langton man, ang Chancellor of University of Paris, 1213, became an Ark of Canterbury in England. TY, we always hear your program. Si Nestor ni sir. Baang. Mao na, no? Iyang pangutana. Ang akong ikatubag ni Brad Nestor, kay sayod man kong imog yun atangan niya sa internet, no? Kuan man god sa libro nga atong gigamit ani. Ang atong gibasihan is kadtong sa kang Sok Fernandez nga libro. Then ang imong gigamit og lain pud nga libro. No mahimong lahi pud pagkahanay didto sa libro ang imong gibasa. Nya lahi pud pagkahanay sa libro akong gibasa. Mahimong naay gihisgutan anang libro ha nga imong gibasa nga wala hisguti diri sa reference nga akong gibasa. Peras ba aning Biblia kining libro ni San Marcos, San Juan, sa pana diha. Nga nag-asoy sila sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Usara may ebanghelyo ni Kristo pero nganong moingon man ta nga upat na ka ebanghelista ha? Si San Juan, Marcos, Lucas, San Mateo.
No, mo na yung gospel na to, 4 gospels. Makaingon ta nga upat ka ebanghelyo, pero actually dili na siya upat ka ebanghelyo. Usar na ka ebanghelyo. Kay ebanghelyo mo na ni Kristo. The gospel of our Lord Jesus Christ. Pila man kabuk gospel sa atong Ginoo, daghan ba? Usara oy. Usara ang gospel, pero giasoy lang ni San Mateo, San Juan, San Marcos, San Lucas. Giasoy aning upat ka ebanghelista ang usa ka ebanghelyo sa atong Ginoo. Dili na siya upat ka ebanghelyo ha. Usara ka ebanghelyo nga giasoy sa upat ka ebanghelista. Kinsa man? San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan. So kung imong tan-aw ng asoy ni San Mateo, ni San Marcos, San Lucas, San Juan, tanawa, inigbasa nimo. Di ba na ay gisulti ni Kuan ni San Mateo nga naapod sa kang San Marcos, kang Juan, pero naapoy wala, di ba? Ina na ang buot na akong ipasabot. Nga laing reference akong gigamit, o ang reference ako mang dala diri karon, mao ni akong basahon nimo sa page 8 sa libro nga gihatag ni Mayor Fernandez nako niadtong Kuan, Teresias Dipolog niadtong April 25, 1993, pas silang dugayan na, no? Oo, pila pa may akong edad ani. April 25, 1993, katong diri si Sok Fernandez diri sa Dipolog. Tagaan ko niya, naluway ito siya na ako kay kita may gapas-an na to iyang bag nga dagag reference kay murag debate man to diri nato sa Iglesia ni Cristo. Naman to'y debate gud sa una diri, murag 1993 ba to? Between sa ato mga higalang Iglesia ni Cristo ug sa ato ang side sa Catholic Faith Defenders nga atong debater si Sok Fernandez. Kaya nagdalag referensya si Brad Sok. Ni pwede na ako ni siya tawagong galig amahan kay mo ni usa sa akong mga maestro sa apologetics, si Father Sok. Dili ni pare si Brad Sok ha, pero pwede po na ako ni siya tawagong Father. Aman ako sa apologetics, si Father Sok. Luoy po dagway ito siya na ako kay sa airport pa lang ba to? O sa kuan ba to? Pantalan ba to nga? Tagbo na to taon to siya dala yung mga reference kay matubang lagi sa debate. And luoy po dagway siya na to, iya po ning pasalamat na to. Gitagaan ko niya ani, wa ko pabayra ani. O na ako pinangga kay nako ni. O pikin na gay tanawon diri kay medyo daan na. So, mao na mga igala. Naa diri sa page 8 sa yang handbook sa Catholic Faith. Giingon diri sa unang nga bahin. Ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan kaniadto nga ang naghimo ni ini mao si Cardinal Stephen Langton. Mao ni among giskutan Brad Nestor, no? Ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan ni adto nga ang naghimo ni ini mao si Cardinal Stephen Langton. No, usa ni siya ka Katoliko nga kardinal, no? Ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan ni adto nga ang naghimo ni ini mao si Cardinal Stephen Langton, usa ka kardinal Katoliko sa sinugdan sa ika-napulog-tulo ka siglo. Apan ang nagmugna gayod sa pagbahin ni ini ngadto sa kapitulo mao si Cardinal Hugo de Santo Caro, Katoliko gyapon nga kardinal. Akong usbon ha, ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan kaniadto nga ang naghimo ni ini mao si Cardinal Stephen Langton sa sinugdan sa ika-napulog-tulo ka siglo. Excuse me ha, atong isinyas dito ni Brad Danny. Brad Danny, ang atong live streaming murag na off. Brad Dan. Okay, ang Brad Danny, atong live streaming murag na off. Okay. Mga igso no, na post ka jud kay atong gibahibalo si Brad Danny sa technical side nga ang atong live streaming na off man. O masiguro internet baka no. Sige, Dan, ako ra kang gipahibalo kay basig na inamin na murag na ara ba toy mga viewers nakita nako tingala unya sila. Okay no, mao na no akong usbon. Brad Nestor, ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan kaniadto nga ang naghimo niini mao si Cardinal Stephen Langton sa sinugdan sa ika-napulog-tulo ka siglo. Apan ang nagmugna gayod sa pagbahin niini ngadto sa kapitulo
mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tunga-tunga sa ikanapulog tulo. Salamat kay Igsoon Dani. Apan ang nagmugna gayod. Ay, taysa kay murag nisulod ang audio kay na-refresh manggod ang atong kuan mga higala. Inig kuan ako sa bulyo madungog report sa itong programa. Mao lang dahil ni atong live streaming kung mag-monitor ta diri. Makuan po madungog og apil ni narbay advertisement sulod. Okay na. So mao na Brad Nestor og mga suking tigpaminaw dili ra ni ka Brad Nestor ha alang po ninyo uban nga naminaw karon. Ako ning usbon bahala nabalik-balik na gyud. Kay importante sab ni nga bahin kining pangutanan ni Brad Nestor nga actually mahitungod ni atong iyang gipaminaw nga recorded program nato ni atong 2007 June 25 ba to? Nga naghisgot sa Biblia kining ni ang puntuhagod mga higala usa ni sa mga gitawag nato mga importante ba kaha o mga kanang gitawag nato accounts o nga dapat butang masayod ani nga naman. Uy, dan murag nahang dan igsoon dan naunsa ka ni atong live streaming pero sige lang mga higala ako lang pong i-read kay namang gud mga listeners sa internet kung kuan gali mo mga igsoon nga naminaw sa internet. Kining kung nagputol-putol manggod diri sa akong kuan diri sa screen diri sa computer sa kuan. Pero ako lang ipahibalo ninyo mga higala nga basig na something wrong pananglit og nagputol-putol diya sa internet na siguro something wrong pod sa atong internet mo na siguro nga mawala-wala Pero padayon ta kay apitar ba atong oras. Ang Biblia o ang pagbahin sa Biblia ngadto sa kapitulo gituhuan kaniadto nga ang naghimo niini mao si Cardinal Stephen Langton sa sinugdan sa ikanapulog tulo ka siglo apan ang nagmugna gayud sa pagbahin niini ngadto sa kapitulo mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tunga-tunga sa ikanapulo og tulo ka siglo. General Introduction to Sacred Scriptures, page 64 by Dixon. Mao na ang reference nato nga gikutlo ni Brad Sokpod sa iyang libro. General Introduction to Sacred Scriptures, page 64 by Dixon. So nganong dili lang ni kang Brad Nestor diya sa Riyadh ni nga pangutana. Mahimong ato puning pangutana diri sa Dipolog o sa tanang naminaw diri sa Pilipinas nga makasabot og Bisaya. Mabisa na itong mga Tagalog nga makasabot og Bisaya. Nga naman, kay kining bahina god, kung masayod ta niini, mahimong usa ni siya ka magamit na tong argumento sa side nato sa Katoliko. Nga kining Biblia, wala ni siya nga namugna ra dayon diretso ba nga, diba, inigbasa nato sa Biblia na anay kapitulo ug bersikulo. Sa sinugdanan yun ang original, wala ni butangig numero, wala ni kapitulo ug bersikulo. Ang nagmugda ani ang simbahang Katoliko kay ang mga katong mga gisgutan natong mga tao, mga karakter, mga Katoliko man to, mga kardinal man to. Ng Katoliko. So mo ni usapod sa example nga dili di ay tanang kuan kana bang himuon nato, practices nato, mga balansayon nato. Nga kinahanglan yung basahon sa Biblia litra por litra. Dili kinahanglang basahon kay paras ani karon kitang mga Katoliko ug dili Katoliko parehas ta sa kanang style ya sa pagpanudlo. Okay na may mga Katoliko nga mo kutlo jug bersikulo, di ba? May sumala sa kapitulo ug bersikulo, mauna and so on, di ba? Then ang mga pastor pod, mga ministro sa ubang religion, yung nana pod, di ba? Mayon sila sumala sa kapitulo ug bersikulo. Pero kana nga mga paagi sa pagpanudlo nga butang yung numero, kapitulo, bersikulo, sa una wala gina panahon nila ni Kristo, mga apostol. Samot na sa daang testamento. Kay si Kristo gali og manudlo, mukutlo wa may numero, di po kakaingon lagi nga di man to ka memorize og teksto si Kristo. Sa po'y memorize sa atong Ginoo nga pa man po'y numero ang nahisulat sa
kasulatan niya to. Panahon ni Kristo og mga apostol, sa wa pa sila nakasulat, ang ilang kutloon kadtong mga scroll nga kasulatan sa daan. Kay panahon nila gyud sa wa pa sila kasulat, wala pa may New Testament, di ba? O wa pa yung New Testament. So ang ilang kutloon katong kasulatan nga wala pa ito na canonize. Pila gyud ang linamdagan sa Espiritu Santo, pila kabasahon ang Old Testament. Kaya kanang pag-canonize og mga basahon, pila ang old og bag-o, awahin naman na sa mga ikaupat nga siglo. Di ba no mga igala? Oh. Kaya kanagaling New Testament sa akong research ana, sa atong research ana, sa wala pa na hashasi, wala pa pilii, og unsa gyud ang linamdagan pagkadaghang kayong mga basahon sa sinulat sa mga early Christians. Kung talahon lang ni Modas Didaki kana mga sinulat sa mga Kristiyanos sa unang siglo, daghan dili ra kay 27 books. Daghan kayo nga mga basahon sa mga Kristiyanos, then gipilian to with the authority sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa gahom nga gihuptan kay gitagaan man og gahom ni Kristo ang iyang simbahan, bisan unsay idili diri syuta, idili sa langit, ang itugot usab na sa Mateo 18:18, Buhat 16:4 nga ang mga kadagkuan nagkahimo og lagda diya sa iglesia og ilang gipatuman sa mga magtutuo. So kanang gahom nga gihuptan sa simbahan, igamit na og napanunod na sa mga sumusunod kon mga successor. Kay na diya sa Buhat 2:38 ug 39 nga og unsay saad sa Dios, sa Ginoo ngadto sa mga unang Kristiyanos, mapanunod pod ang ilang nasaad sa Ginoo, mapanunod pod sa mga anak kuno. Buhat 2:38 ug 39. So kung kinsa may nakasunod, kinsay heir ba, no? O inon talang heredero sa gahom sa mga apostol, o kung kinsay nakasunod silang katungdanan, naa na pod nila ang gahom sa pagdili og pagtugot. Muna nga ang simbahan, o muna gahimo ana, gabutang og chapter og verse, pero wala gyud tao'y litra nga por litra nga mabasa des Biblia nga giingnan sila sa Ginoo. O ikaw kuan kanang Mateo, o ikaw Marcos, kung magsulat ka butangig chapter og verse, butangig numero ha, wala uy. Di ba? Wala gaingon sa Kristo ana. Kay sumala sa history, awahira na tahon gibutang-butangi og kapitulo og bersikulo. Sa hinungdan nga aron sayo nato matun-an, sayo nato kutloon kay naay numero para sa libro sa atong mga balaod. Mutangan man mga numero para sayon ba matun-an din. Sumala diri sa kuano article 75 unsa na ang gipangbutangag numero, pero sa Biblia wa gid taon mag-ingon ang Ginoo ana nga butangin ninyo nag numero ha. Tingin nag-chapter o parang sayon tun-an, wala. Ang simbahang Katoliko, pinaagi sa iya mga sakop, mo'y nagunahon na anak mo nang nabutangan og numero ng atong Biblia ron, kapitulo ug bersikulo. Unya, tanang mga mga Protestante, mga born again, tanan mga higala natong Iglesia ni Kristo, Adventist, sila tanan puros manudlo nga mingog sumala sa kapitulo, bersikulo, pero mga higala panahon ni Kristo mga apostol dili biya ingon ana. Sa ato pa mga higala, naa di ay tay mga gipamuhat karon, balansayon nga wala gyud gibuhat na sa una, kay di magyud mabasa sa Biblia nga si Kristo ug ang mga apostol ingon ana magwali. So mo ni prueba nato nga mga higala, dili tanang mga practices, kay kita mga Katoliko gud na atay mga practices nga admitado ta literally dili gid mabasa sa Biblia. Kay kana lang atong pagpiesta ni Senior San Vicente o uban pa mga santos, wala pa man na silang panahon. Pero ngano nga ato man ang gihimo kay nagtuuta nga gitugtan tas Ginoo ana. Kay ang simbahan nga tinuod gud gitagaan maggahom. Diba ang simbahan nga tinuod gitagaag gahom sa pagdili og pagtugot, kaklaro ana si katupang kuan katong akong nailhan nga di pa to gamay pa kay edad, mahimutang pa siya sa edad og mga bata pa, kay ingon siya kaklarix ana, kay nakapaminaw po siya na nagdebate ba Katoliko og dili Katoliko. Dayon murag pasiaw po dagway to o waray pagkasiaw tong bataan, ingon siya nga kaklarix ana. Okay, murag nilaban po siya sa Katoliko ba. So
Naa di ay mga practices nato nga dili kinahanglang basahon sa Biblia litra por litra. Kay parehas aning manudlo ta nga moingon tag sumala sa kapitulo o bersikulo, wala man na panahon sa mga apostol. Pero ingon ana naman ta magwali karon, mga di ba? Mga igala. Nya mo po na ang Katoliko, mao pod na ay mga balansayon nga admitado nga di gid mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Pero ato nang gihimo tungod kay wala ta is Ginoo ana. Di ba? Para saan ang magpiesta ta ni San Vicente, San Antonio, wa man tayo mabasa sa Biblia nga gidid-an ta ana. Naalay mga bersikulo nga masinayop na to og sabot, dili mao pagkasabot mo na makaingon ta nga dili de maayo nga magsaulog tag piyesta ni San Vicente, San Antonio. Para saan ang nagibutang pinadayag nga ayaw ninyo dugangin ni kuhai ang na sulat diri sa tagna. Then moingon dayon ta kung atong sinayupon pagsabot na sayop lagi ng piyesta kay dugang naman as Biblia. Dili mo na mao, out of context na siya. Kaya kung basahon ni mo das pinadayag 22, ang gipasabot ni Juan diha, singular man na da, kanang basahon kuno niya nga gisuwat sa pinadayag, dili kuno dugangan. Ug unsa iyang gisulat kana ra dili pod kuhaan. Unsa nang chapter ug bersikulo. Mao na dili nang ubang mga balaod kanang mga piyesta nga gipangdugang sa Katoliko kay naa siya gahom, inabot pasabot nga dugang kay kanang naa mga piyesta wala man na gidugang dito sa basahon ni Juan sa pinadayag. Diba? Kaya ang gipasabot ni Django diha nga dili dugangan kanang iyang gisulat sa pinadayag kay mura man na iyang nakita agud unsa katong pananahona nga iyang gisulat kay naay lamdag sa Espiritu Santo nga isulat ning ni kining pinadayag. Oh, pero ayaw ni padugangig tao kung unsay akong nasulat diri kini ra. Oh. Nya kanang piyesta nato wala man tawo na gidugang dito sa pinadayag na bagoy mabasa diya sa bersikulo chapter 22 ba na ang pinadayag butang ba ng piyesta ni San Vicente diya ug kanang sa pana purgatorio sa pana sa San Antonio wala man tawo na gidugang diha. So wala kalapas ang Katoliko. Basta in proper context lang no mga higala. Sakto lang pagkasabot, walay kakulangon atong pagsabot, okay ra ang Katoliko. Kaya kanang pagdugang-dugang na itong mga piyesta sa mga santos, response man na diya sa giingon sa Biblia nga kuanon, kanang pasidunggan ang mga bayani sa tinuhuan, kanang mga mapaobsanon, kanang mga santos. Pasidunggan. Ya, sa ito pa, pasidunggan ang paghimo og piyesta, pagpasidungog mo na nila, suwa ta kalapas, maayo na nga butang mo pasidungog tag mga bayani sa tinuhuan. Maayo na nga butang. Pero dili na mo itong topic sa piyesta na po na. At angin ninyo kung atong topic piyesta. Kay nindot kay nga topic mga higala. Oh, na ito'y higala na to nga dito siya Katoliko pero nagkapaminaw siya sa atong pag-discuss ani nga nada sa internet akong na-upload. Ni-appreciate na siya, no? Nakasabot na siya unsa day nang magpiyesta diay, no? Oh. Mga higala, mapiki na atong oras. Padayon na po ta sunod Domingo. Nag-text diri no 092628611186 ingon siya minaw baya ko kinsa ka ni. Okay no mga higala wa naman tay igong panahon ayan yung kalimte biha ang atong website sa internet ang veritas899.weebly.com o ang website sa RMN Dipolog no rmndipolog.weebly.com. Kung musulod mo diya sa akong website ang veritas899.weebly.com inig-down ninyo diya, ini-scroll ninyo, kanang ini-click ninyo, ini-paubos ninyo, makita din yun ng icon sa RMN, logo sa RMN Dipolog. So, pwede mo kung mo, adto mo sa live streaming sa RMN Dipolog, bisag muagi mo sa akong website, paubos lang mo, kanang naig-logo diya makita ninyo RMN Dipolog, ini-click ninyo, paingon din mo sa rmndipolog.weebly.com. So mo na may gala, duha man na ka-icon diya ang sa DYWC po, sister station gapon sa RMN, no? Nga
gidumala to sa simbahan pero na-affiliate sa RMN kanang DYWC. Muna akong gibutang diyang icon DYWC o RMN Dipolog. Okay mga igala, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, sa mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, pag-aanghel, kini na lamang inyong ubos nga alagad sumong tulamanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan ni Samahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.